Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Brads, kung sa'y paminaw ni mo, may chance ba ka makaikas din eh. Ay, kakatawan na mo ng mga kwartsa na to, tarawa. Kistorya, halika sila ron. Di ba kaya na sila nagkatuluro na sila tao? Saman, ha? Sabi, Oo. Bida nga naman sa ka. Gano kang muram kang hinuktok o kalit ya? Mura man og dili bando ako nga. Ay sigbalik! Oh, Ito na eh. Gutom ra. Lima nga ako dito sa kusina eh. Ito ay humba dito ng porting humuka. Buto ali, gilig. Unita ni mo. Dana, dali. Kay luto itong nanluis sa batoon. Lami ka ito. Dali mga orda. Brats, dali na. Dali na. Naunsa mga kaway. Dali na. nganong niab ko ding una. Ako si Brando pero mura dili Brando ako nga. Nga naman eh. Naunsa man ko. Nakasiguro ko nga karong mahigayon na. Adunay nay unusual nga epekto ang tanan kong nahimo nga tukang John Melcar o Brando. Mahimong may mga higayon nga dili na siya makaila siyang kagalingon. Ug may mga higayon nga ang iyang pagka John Melcar mo-flash sa iyang una-una. Ug ang uban pa niya mga memory sa wa pa siya mahimong Brando o Berdugo. Pero dili pa gyud kini mahingpit kun ana pa siyang lawas ang chip nga naka-reformat siyang utok ang panguna-una. Oh, may nanawag sa kong cell. Dili masad si Robert ang mitawag kay lahi kining numero ug waay nga na-register din sa akong unit. Ako tabagon. Hello. Yes sir. Si Juan Miguel Salvador kini. Yes sir, yes sir. Okay. Nakonfirmara ninyo nga may mga armadong tao sa mga safe house nga nahimutangan sa Berdugo? Ha? Usa ka babae nga nagpabuang-buang ang inyong gipagkumpirmar ni ini? Oh, sa laing bahin, sir. Kung mahumanaw niya nining tanan, katong akong gihangyo nimo. Ngan nga suod ang higala dihang mga estudyante pa kita sa college din sa Cebu. Hinaot nga dili ko nimo balibaran. Katong bahay ni Robert Valdez o mismo sa ilang Berdugo. Oo. Salamat, sir. Isipon akong dakong utang kabubuton kining imong paghatag unya kanako og pabor. Kay kompleto na magka ang search warrant, kano sa man i-conduct ang maong operation, sir? Sa labing madaling panahon? Okay, sir. Okay. Thank you very much, sir. Mag-share ko nimo kay taas ka man og ranggo sa kapulisan. Magdoktor o professor ka man gani nako. Okay. Sir, yes, sir. Okay, bye. Salamat kay. May pasalig siya nako nga hatagan ko niya og higayon para ni John Melcar. Aron ako mamatud-an nga biktima lang siya ni Robert Valdez nga giila ko untang anak. Apan, bisan ba ni ini? Dili ko sab sayangon ang higayon nga gihatag sa suod ko higala sa PNP. Suwayan ko pagpasabot si Robert nga dakong sayop ang iyang kibuhat. Pero, ambot, unsay mahitabo ni ini higayon na. Dili ko makasiguro nga madako siya. No. Ang taning mensahe sa among grupo sa States.
gipada rin ako through mail. Konfirmado gyud. Konfirmado nga mibuwag na si Dr. o Professor Juan Miguel Salvador sa among pundok. Ug nga karon, giwanti na siya buhi o patay sa among pundok. Ug niya pa, kimonitor sab na sa among pundok ang iyang mga kalihukan through net. Labi na nilang iyang pag-expose sa mga A1 informations o mga confidential ng mga informasyon batok sa pundok. Ug ako pagyud ang gitugyanan sa among pundok nga mosikop niya buhi man o patay? No. Siya ko mahaton. Unsa man? Mananawag. Si Tipalo. Unsa may tuyo mo, Tipalo? Mananawag ka man? Dok, pastilan, pasensya ka na. Kuan, nanawag ko kay may importante kong isulti nimo. Isulti? Unsa naman sabla? Ha? Ambot kon unsaon ko ikaw sa pagsulti ini, Dok? Prof. Kalitsi! Ayaw dungaging ako kalagot ha, Tipalo? Wa ka masahil kung unsa akong problema ron. Nibaw ka ba? Gidisturbo ko nimo! Peh! Animal ka! Dok, bahala nagmasuko ka. Basta sultihan talagid ka. May nadawat kong report sa mga alalay na to sa kauluhan sa PNP. Ikaw karon mo target nga dakpon sa uluhang buhatan. Unsa? Unsa ako, ha? Unsa ako? Unsa ko na binuha nga panuwaya kang tipaluha ka? Unsa? Wa ko magbinuang ni mo, Dok. Muna report nga akong nadawat. Ug kuyaw-kuyaw kong maamong ini. Kay dugay na diay nga may nagpaniid na to sa atong mga kalihukan dinhi sa Cebu. Labi na sa drugs. Bullshit! Bullshit! Basta nga gipahibaw ko ikaw, Dok. Buwahan kung unsa gani. Kung magkinaunsa, makaandam ka. Damn it! Dok. Hilom! Hilom! Aw, bahin lang, Dok. Basta nga napahibaw. No! Gano naman Naunsa naman Wa man mo sultihan, Dr. Sir General. Nga ibarato na nimo na mo si Rian. Misingga at manggani segretso pagpanawag na ko. Og usap, ana, yun ninyo? Oh, Arin lang ako. Pero uni ano tapagisgot, ana. Murag mayong magpabugnaw tarong higayon na. Kay murag init ta karon sa atong mga kaubanan sa kauluhan na. Kinahanglan ato ni pangandaman. Dili ko magkatugot. Nga mapreso mga dimungkuga mo. Okay lang kung kamo. uy, ngano gud? Maniguro lang kag imuha, Sir o General? Oh, sumunday! Magkamulilyaso gani. Mag-iyahain lang tagpaniguro sa atong kaugalingon. Kami niya, Sir o General. Unsa ako naman lang Abala na mo! Sa ako nang gikaingon, mag-iyahay ta. Pero kung gusto mong maluwas, pwedeng magsabot ta karon. Aha? Kana kung magkasinabot ta. Ayaw mig pasagdi, Sir oy, o General. Mag-inunong nga ita. Bitaw. Ini lang ha, ingon ini lang. Oo, gigi. Kung magkinaunsa gani, kung mabulilyaso mangyud gani kaninyo, wa tay laing iduot. Si Dr. Robert Valdez. Ha? Saman? Unsa man? Hilong ko no? Wa man mo maningog. Unit ingog bitaw, pero mura lang hagaw-haw. Saman, magkasinabot na bahin na? Ha? Tubag ka ko ninyo? Mauman ka. Okay kayo, Sir General. Maayo. Oo niya. Kanang policewoman niya, Sir General. Unsa pa may gamit, na? Nabistado naman tanan niya. Pat yun!
Kasayang di ba? Di ba, Bart? Sa kalamera mo na niya, no, labi. Mga buwang kamangawagan yun ninyo, oy. Liwat man mo na ako. Dali. Wa may pakialam ana niya ang profesor. Sugod naman siya ang mamatay tumayana. Aw, sa dili pa na mahitabo, patyo muna na to siya sa kalami. Kana! Naraman nila! Oh, pero, hoy, paminaw. Alay na ako'y una, sir. Ako'y mo una. Alay na. Bahala na mo sa sobra. Okay, sugot kami. Okay. Og dili na problema kung mangita sa doktor niya. Ato siyang patyon humanta matagbaw niya. Og ipatuo nga mi iskapo. Og kay misukol, aw! Maong gipatay. Sir! Uy, siya na. Sir! Saman? Ang pulis-woman, pagdali mo! Uy, siguro. Ang police woman ko, no? Sir, kuwan sir ba? Si Rian, sir. Ano sa estrada, ha? Kuwan sir, kanang si Eko hinungdan nga nagkikya siya kay naghubuang-buang nga nagbuyon dito. Nakuya, kunanan siya sa butillas. Oh! Uy! Mo din nakaikya si Rian! Unsa? Animal! Panway! Nag-una-una unta di ang buwang! Nga bata. Pangitaan ninyo! Katingali ko apat na magkalayo! Lihok na mo! Dali mo! Ginoo ko. Tabangin taon kong makapalayo ng napita. Naluoy ka. Kapoy na kayo. Og sakit paghapon ng akong nangugtawas kay patira sa salbahis nga Robert Valdez. Kinahanglang makapalayo yun ko ng napita. Aron ako masultihan sa Elaine sa tanan. Sa tinuod, kung unsang klasihang pagkatao ni Robert. Namiligro siya sa animal. Namiligro yun si Elaine. God, o bakit manawag si Robert kung ano sa balita sa pagpangita sa mga pulis ni Rian? Lord, please. Tabangi si Rian. Ayaw in taon itugot, Ginoo. Nga mahitabo niya ang butang nga akong kikahadlukan. May nanuktok. Len! Ah, si Ellen, oy! Si Tasyang. Tasyang! Kinuo ko in town. Uy, wa pa gid ay balita bahay ni Rian. O Tasyang, Uy, kinuo. hangtod ning mga hikayon na. Wa pa gyud. Ug nahadlo kayo ko. Ako gyud ang mabasol ining tanan. Ay, ayaw lang sad basulang imong kaugalingon. Uy, mag-ampul ko ta sa Ginoo. Magrosaryo ta. Nagsigi kog ampo Tasyang. Nagsigi ko og rosaryo. Aw, kung mauna, ay nagyag ka pala ka. Nag-ampo na ka. Maluoy man ang Ginoo basta kinasingkasing na gid ang pag-ampo. Salig lang away daw utang nahitabo ni Ma'am Rian. Nalilagyan na ako tayoon Tasyang. Kay matod pa ni Robert, murag kidnap for ransom tong nahitabo ni Rian. Og nasayod ta, ganagan kayo mga panghitabo nga ingon ini. Kidnap for ransom pero gipatay gihapon ang gikidnap. Uy, Jesus, Ginoo ko in town. Si Bako lagi nung in town. Kagwapa ra ba itong pulisa? Uy, ugdo kay itong sampot. Mura po itong kiti kay igwan o gusto kay mulabyog ang sampot ko mula ka. Uy, Tasyang. uy, Ginoo ko. Huwag kita laing mahimo iniilin. Ampo ra yun. Itugyan lagi na to ang tanan sa Ginoo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!